Hi mga choy! Welcome back to my channel. May ngapon sa inyo ha. Nana po diri karon sa alay nga atong pagabuhaton diri nga vlog. Og nana po siya ang akong guest. Na siya oh. Permanent ani. Ay sa kadot lang gadi maklaro. Kaya choy. Oh kana mo na siya og nada may bag-ong na recruit. Kana si muna siya si Janjan oh. Oh guys, naapod mi diri karon naapod mi gibuhat nga kuan. Routine na mo. Nami diri nag-jogging na sad mi kay lain kini magsigiro tag kuan sa balay magsigiro tag unsa ni? Sigiro tag pundo bitaw. Lain kay makaluya May na maliok-liok atong ugat, atong paminaw, ug atong pagbati. Mugi na siya among kuanan diri. Among kuanan wa kanang jogginganan kay ug dito mi sa sentro. Dili may mag-jogging dito. Mag-sprinting mi kay maglakgon mi sa CBO. Munang diri mi sa Pinyan kay way gabantay. Wa mi sa virus diri. Isa sa gid bitaw sa among gi ani diri kay aside sa maka-jogging may mga lihok among lawas. Sada pagkigbiyo mong god. Mo mong ani diri. Oh, ayos kay tanan ba. One hour later. Hey, what's up guys? Whew! Nako diri. Kuyo na. Nako diri sa among di may mag-drills. Yeah. Drills. Happy kayo? Taas-taas straight. Hi, diri boy. Kumusta yung jogging boss? Okay na. Wala kay kapoy. Wala tayo. Nana si G-boy. Nana siya. Hangisan na lang. Katawa mong import. Wala pa napos layo. Naghunat to kay nanghunat. Sige lang. Pole-pole sa takajot. Nana to karon tatuod. 1 hour later. Kapoy boss. Wala man. Oh. Okay, nabot na gyud ang akong duha ka guest kana sila. Kana sila gabi ka mga bagtik. Halap kayong camera guys kay di ko ka-afford mong god. Ka-afford ng mga mahalon. Yeah. Okay, mo na mong next nga kuan. Pag next may og gini ano sa ni? Mo na next nga drill. As usual, sprinting first to get me after jogging. Hey, nara. Ikaw next boy.
ba to? More na among mga cones. Di kami kuan og mga drills. Kay kuan man. Di mi ka afford og mga inato. Mahal na kayo. Ah. Grabe. Tungod yun sa COVID ba eh. Daganon ta kami ipang buhat karon mga classmates. Kami. Ay na pagmingaw-mingaw diya boy. We should learn how to stand with our own feet. Huh. Siguro boy, kaya tayo iniwan Hindi kami iwan. or kaya tayo binaliwala kasi sinasabi ng kuan ng ating passion na ito na instead na magmahal ng iba, ito na lang mahalin natin. Na di man ka pwede boy mangisda sa duha ka kuan asa ni duha ka sapa, Pwede na iton ng duha ka. isa-isa gyud Nagdam sa isa ka bala. na. Patay. Ubos sila eh. Babaw ko saman. Eh. Mugyod. Dili lang kita mag salig sa tong pagbati. Dapat gamito na to tong utok. Ba? Ikaw sa maingon boy. Wala ka maingon. Usgan ang dukan iligbiaan. Sa mukha kasi COVID eh. Kung wala bitaw ni COVID bitaw karon. Nanamig ipasugong karon. Di ba ka kibanggay? Di ba ka kay bagong silang? Fun rides. Oh, nanamig dito sa talakag ta karon. Kita na ninyo. Kita na ninyo. Ayos kay panahon nga. Tungod ra sa COVID. May ka PX tuod sa COVID. Good. Favorite yan naman ng G-Boy. Shout out sa taga si Maya. Lamig niyang PX. Uwi lang nang kapangaon nga uban dia. Kaya nato kay isa nga nakatapad mig baho si G-Boy nagsukaha. Ay, gapitan. Nagsukaha gyud. Na. Bitaw ba? Guys, marami sprinting. Ha. Kira, Kira. ikaw dyan. Okay ra. Sa pakita sa kamera. Kira. Guys, salamat sa pagtanaw ha. More vlogs to come pa gyud. Salamat sa pag-visit sa channel. Support me. Please subscribe, share, and leave a comment. Press the notification bell. Salamat kayo sa tanan. Og mo ni siya si ngalan mo sa Facebook. Janbert. Oh, John Bart og si Jubert. Sila gyapon duha. So, name me. Yeah. Thank you. God bless. Stay safe and kuan kanang God bless. Thank you.